Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Et sa 14 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Karon ang ika-20 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 12 bersikulo 49 ngadto sa 53. Si Jesus bingon ngadto sa iyang mga tinunan. Mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan og pagkaayo unta kun kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pangdawaton og dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghunahuna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait dinhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundili agkabahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin. 3 batok sa 2 ug 2 batok sa 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang anak nga babay ug ang mga anak nga babay makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babay makigbatok sa iyang mga binalay ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babay. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.